Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit ko ka-impact diri? kasarangan nga kasinatian. Nano'y tinikong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ko karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Richard. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo ug ingon man sa online streaming. Sa mga sama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Tagualan ko sa ngan nga Richard, OFW sa Saudi Arabia. Sugdon ko nga akong sugilanon sa 5 anyos pa ko, tuig 1993. Ugwa pa untay pinalabing akong ginikanan. Siguro, nakauman unta kong eskwela, bisan o high school ang unta. Ay, napasigi ko na ako na, anak Lino. Masakit na mahibos ka lang kanunay. Ano bang dili naman na mo kalimtan? Di lang na ako marikayan. Mahinumdum yun ko. Dili unta ta magkalisod ron, sama ini kung... Dili unta ingon na ini kapobre. Dili unta ko usal ka mag-uuma. Lino? Dili unta busluton ang bungbong og atop ni atong payag. Makapaiskwela unta ko sa tanan natong mga anak. Dili gyapon tong Lino. Kay walubi nakabuok sila, ha? Ubay-ubay sa din taon pero buyag. Niya pa gani si Richard nga kinamanghuran, oh. 5 anyos pa. Taas pa kayog latason. Pangandoy na ko nga makapaiskwela nila bisan man lang kutob sa high school. Aron doon na sila'y grado. Magatrabaho o arang-arang nga trabaho. Dili kay ni Ardin his bukid. Mangumarsad sama nako. Dili na mo ako pangandoy sa ako mga anak. Dili gyud malikayan nga dunay mga ginikanan nga ingon ana. May pinalabi siya mga anak. Ug na hinungdan. Nga may palayo na lang ko. Sige na. Imna na imong kape kay nabugnaw na nao. Adto para batas basakan. Ay, grabe ka init inis basakan, uy. Oh, mao gyud. Ug kayang yuta oh. Paspasan ni na itong patrabaho dong. Aron na makapasilong ta. Lino? Lino, ano ka? Kinuha ko.
Giatake na sa siyang patol! Dunay sakit ang akong amahan nga epilepsy kun patol. Dunay mga higayon nga sabdang mag-ubra sa basakan o sa kuprasan nila ni mama, sila si mama o si papa. Atakihon siya sa iyang patol. Pero bisan pa man ni ana, naningkamot gapon akong amahan sa pagpanarbaho, aron lang mabuhi mi niyang iyang mga anak. Sige na mo, kanaan ng lugaw, mitras init pa. Kaon nga, Richard. Okay, Si Papa, Ma? Humanagkaon. Akong gipapahuway og sayo kay giatake si ang patol ganiha dito sa basakan. Unsa? Pinmelagi ka maingon at taki sa patol si Papa, Ma. Unsa rin ng patol? Makasabot ka raon niya, Richard. Maong kamo mga anak. Kamong niya karon din hinahabilin. Kay ang inyong mga maguwang to naman sa Manila, nanimpadi in taon. Nangamo na lang slayo gumikan sa tong kapobre. Og kamo nga, niya nga nakaeskwela pa. Paningkamot in taon mo, ha? Huna-hunaan ninyo nga tong kapobre. Lantawan ninyo nga tong sitwasyon, dili lalim. Paningkamot mo nga mahawas sa kalisod. Kay kami si Papa ninyo, bisag, pobreng uyamot, wa makapadayon sa pag-eskwela, kutob ra gid in taon ko sa grade 6. Maningkamot mi para ninyo, kay matod ba sa mong ginikanan. Wa ko ni nadato sa pag-eskwela. Di na lang day ko mo eskwela. Kay di man day ko madato, anak. Rolando, dili na maong. Ayaw pagsulti, ana, ha? Eskwela gid mo. Dili mi gusto ni Papa ninyo nga maparehas mo na mo. Ako, ma'am. Eskwela gid ko, ma'am. Kana, Richard. Eskwela gid ka, ha? Kamu mga anak, nga niya nahabilin din he, pang-eskwela gid mo. Luoyan ni Papa, Ma, uy. Nabalaka yung kuha na niyang kaimtang at akyihon si Spatol. Mao gid minda. Looy gid kaayo. Maong ikaw, ayaw kong sunda nga sayo na minyo, ha? 15 anyos pa lang na minyo na ko. Mao bitaw ng ubay-ubay gid mo pa managsuon. Bayo! Nangana! Kay notice lang! Naabot! Kadiyot! Oh, mga anak, ako na tong gawson, ha? Richard, o baniuna ko sa lungsod sa Gindulman, bi. Kaya ato tong kobrahon ang ipadasi among magawa nga to as Manila. Nagpamaid. Motong nai-notice gihatag gabi, eh. Ma. Ay, salamat in taon. Nagpadag 500 imong maguwang. Dako na kayo tong tabang na to. Asa mo, ana? Ay, obanon ako sa Richard. Kubrahon ako dito sa lungsod ang ipadani analin nga 500. Nakabutang man ko dito nga kung kang kinsa nga nakapangan sa gipadalhan. Maugid ko na ang mukobra. Mao kinahanglan nga ako gid ang muadto. Pobre kaayo mi. Ang uban namong igsuo nagpa-maid sa Manila. Diay kayon nga nagpadaog 500 ang akong maguwang nga naa sa Manila. O gipauban ko ni Mama sa pagkubra ini sa lungsod. Mulugsong anak Milino. Oh, nahala, sige. Mao man ka. Tanadong Richard. Ay, hain na bang kong chinilas, uy? Naara to diha, oy. Dito mawa. Ay, ganihan akong pinangita, uy. Huwag ko kita. Tingali gigamit, o niya. Dili makamaumuuli sa gibutangan. Matagbaw tagpangita, mo'y pa'y nagdali ta. Ay, tingalig mo abot na to ang basron. O sarabi ka bas, amo agi din sa ato kay bukid kining ato, Dili ta kasakay, ana. Awa na gyud. Ay, naon sa ka ba yung ba may imong papangitaon? Kasaba ba nimo? Bebe. Tabangan ti ka pangita, be. Ako, tabang ko pangita, ma'am. Oh, dira naman gi. Dira, oh. Basta lagi babaray, paliho ko, di yun na makita. Dira, oh. Ay, saba diha lino, uy. Kinisad siya, no?
Sige na mo, sige na. Pagkatang na mo sa gawas ug bahas nga inyong kasakyan. Yay! Nanangig kwarta si mama. Ay, onak. Makapalit na niya taglami ng sudaan. Yay! Mong ikaw, Richard, pag binuotan gid ha. Ano makatabang ka sa tong sitwasyon? Mao na. Paningkamot gid sa kinabuhi. Oo, ma. Sige na mo. Oh, niya na ang bus, oh. Dong, dali na. Amin ko pa. Ah. At tanak na mi. Sige. Kaluyan ka sa Diyos. Amping mo, ha? Ana? Ang bata, bantay biya taon. Oh, lagi. Sige, Arisa, mi. Ikaw, ang pingsab ka, ha? Tuod man, nakuha gyud namo ang 500 yatong hikayuna nga gipadas sa kumagawan. Ug wa mi magdugay ni pauli dayon mi si mama. Ana! Nganong niya ko sa amo, Lorna? O nganong naghila ka? Si Lino, ang imong bana, nalumos sa lunangan. Unsa? Wa na si Lino, Ana. Wa na siya. Unsa buti mong ipasabot? Yan na rin si Papa. Patay na ang imong papa, Dong Richard. Unsa? Ako, Papa. Dili ka na tinuod, Lorna. Dili ka na tinuod. Unsa mapagkahitabo, ah? Gadiha, dihang nanguha kong kamunggay dito sa may basakan. Dapit sa tunaan. Ay, salamat. Kay labong kaayo ang kamunggay din Subakan lang ni piniritong isda. Alam ni na kayo ni. Oh. Sa man ang naglutaw diha sa may lunangan? Si Nina siguro na ang gilabay diha. Ay, paitagid ining mga tao po doy. Kataka lang yung labayan ng ilang si Nina. Og mauto, nipauli ko sa bahay. Nagluto kong utan. Apan samtang naghinuktok ko, nahinumdum ko sa kung nakita nga si Nina nga nilutaw sa may lunangan. Og nahinumdum ko sa kabaw, nga kabaw man kato ni Lino. Og ang kolor sa si Nina, nahinumdum sad ko nga dunay sama ni adto si Lino. Mao nga dali kong mibalik sa lunangan, kay lain na gid kayo nga akong pagduda. Oh, si Lino gid ay kining ni aslo nangan. Nalumos si aslo nangan. Oh, tabang! Tabang mo, si Lino! O gitabang siya sa tong mga silingan, Ana. Gidasi sa ospital. Ugwa na gid siya matabang. Lino! Mao gipaabot amo din hiaron sa pagpahibaw ni mo, Ana. Ano gitugutan mo man nga mawa ka na mo si Lino, Diyos ko! Gaduman! Lino! Ana! Matud sa doktor. Diatake si siyang patol. Og naatol nga. Magpalunang si Skaba og atake siya. Hinungdan nga dito siya napuntas lunangan. Og wa na siya makalingkawas. Nalumos sa taon siya. Nga mo hinungdan siyang kamatayon. Papa Lino! Lino!
Namatay ang buuta ng mga amahan. Kay nalumos kini sa lunangan sa kapaw, kay giatake kini sa iyang patol. Nahugno ming tanan nga gipyaan niya, labi na gyud ang among inahan nga mag-inusaran na lang sa pagbuhi kanamo. Nalumusin taon siya. Nga mo'y hinungdan siyang kamatayon. Papa Lino! Lino! Pasaylo ako, Ana. Kung ako paunta dayon tong nasusi kung unsa katong akong nakita nga naglutaw sa lunangan. Tingali maluwas paunta to si Lido. Ayaw ba sulang imong kaugalingon, Lorna? Dili to ni Musa. Mag-unsa naman ang miini nga wa na si Lino. Mag-inusara na lang ko sa pagbuhi sa mga anak. Ginoo na lang mag-igo na mo. Ayaw ka balaka. Dili ka na mo kasagtan. Mahinunta na lang ng imong mga anak. Ari rin ako ang uban. O ang uban ato ni lolo nila. Ang uban ato sa iyaan nila. Aron dili kayo bugatalag ni mo sa pagbuhi nilang tanan. May buntag. Ana? Nay, nanasad si Noy Sidro ay. Naghatod na sa siguro nag-isda. Kadayot, arion ako. Oy, Sidro, mayong buntag diha. Nay isda. Presko kay ni. Lami ni tuwahon. Sige na, diya sa kuidang pan. Pare sa kape. Yay, Nay Pan. Salamat na Sidro. Si Orlando, Nay dangpan si Noy Sidro. Sige na, bangaon na mo anang pan. Unsa man tabangan tagagluto anang isda, ana? Ha? Ikaw, kung gusto ka. Ana, upat na katuig ang milabay sukad nga namatay si Lino. Doon at ako'y ihangyo ni mo. Unsa man na, Sidro? Pagkasal na ta. Ha? Priscilla, nagminyo gyud mi si Cedro. Sa tuyo na lang usab nga aron doon na ako'y kaapat. Maayo kahimtang si Cedro. Doon na siya'y basakan o kuprasan. Sa lagtod may kaya gyud siya. Usa siya kabyudo, ug usa-usab ako kapyuda. Managsama mi nga dunay mga anak. Sa tagsa namo, kaparis kariato. Milabay ang tuig, mimabdos ko, ug nagkaanak mi si Cedro. Hoy, ihog na ko na mo, Richard, Rolando. Pangasahan na ito ninyong sako sa siminto, kaya magbasa na sila dito. Kuya, nausap man si Noy Sidro no. Pinagugbuot na siya. Pero mirror di ang buutan siya. Karon, palsahon na tagbugat kayo nga siminto. Di pa kita papawayon. Kay tukuran man niya, Ugbay. Yang anak, nga kita mo kipaantos og pakot sa mga siminto. Nga, iyang anak, wagid ng tabang na to. Kapoy na kay ko, kuya, oy. Sakit na kaya akong nawas. Kuya. Dugo lagi ng imong ilong. Takuran ni Kasoy. Sige na, ikaw, pahoy na dito, kaw. Tago dito. Ako na'y bahala nga mga tarungan ni Noy Sidro. Lakaw na. Hoy! Pagmata na mo! Pertibaan yung hagop niya. Pagmata na mo! Aron mo sa'yo sa mag-obras kuprasan. Noy Sidro. Nay, kanang pwede ko niya na lang taod-taod, Nay. Kikapoy mong gumikal sa sako sa siminto. Dugay pagkiminuman. Bago ay paminga nakatog o nakapahuway. Bitaw. Uy, nang reklamo na mo? Sige. Ay mo obras kuprasan. Wa sa buy kaon, ha? Data mo kanon. Nay. Unsa to, Sidro? Dili niyo pa kanon ang akong mga anak? Sa pa man di ay. Nagtinapulan man. Di pa maguno sila mangupras. Way kaon.
Di na tamo paskulahon. Isidro! Kuya, tanan na lang kuya. Mangupras na lang to. Kasakit sa akong tiyan! O sa minahitabo ni Isidro. Ang ano mo, magkamadot list tambal. Hapit na lang nato mahurot og baligyang imong kayutaan. Hasta ang kuprasan. Aron sa pagpatambal nimo pero wag gyud alibyo. Nito ko manino nagsamot imong tiyan. Di na ako maantos ang kasakit, anak. May pagmamatay na lang ko. Isidro, ayaw pagsulti, anak, ha? Tana, nadunti ka sa ospital. Isidro, ganong kibiyaan man minimo. Nay, usta na, nay. Kita ikaw na si masakit noon. Mag-unsa naman ang tayo ni mga anak. Nahurot nagbaligya ta nag-iuta og kamtangan ni Isidro. Hagba yun kaayo ta. Namatay siya nga way gibili nato. Bagsak ang tanan. Namatay good ang akong stepfather, wa siya gibilid sa akong inahan. Mibalik mi sa kalisod nga kinabuhi. Mi graduate mi sa elementarya sa akong kuya ug nag-working student mi aron makagraduate sa high school. Pero si kuya wa na lang mutiwas sa iyang high school. May trabaho na lang gyud siya kay ako ang iyang gitabangan nga makahuman gyud sa high school. Tuod man, mi-graduate ko sa high school ug miladga ko sa Manila. Ayaw nakabalakan, nay. I-graduate naman mi sa elementary. Nag-working student mi ni Richard. Parang maka-eskwela mi sa high school. Kuya, munda na lang ko eskwela sa college. Kutob lang ko sa first year. Nga naman dong. Ano gun kayo? Maluoy ko na ni nanay nga gamay ra akong mapadang nga kwarta kay magasto pa na ako akong pagskwela. Wala ba ka makatuman sa imong gisaan ako nga ikaw ang magasto na ko sa pagskwela kay na naman kay kaugaling kong kaipon. Mag full time na akong trabaho diri sa Manila, kuya. Sa dako nga mall din sa Manila. Oh, pasensya kay ganun ha. Ikaw na libala. Kung usi makayo para nimo. Sige, kuya. Amping mo diya, ha? Si nanay, pagkabisitahan dito sa ato. Oh, tinuod ka ni? Nai-hiring sa Saudi Arabia. Salesman sa usa ka dako og inila nga clothing company nationwide. Ako ni susihon, bi. Kung legit pa gini, mo apply ko. Pwede ko ni kay college level lang ko. More mail lang gi-require. Yes! Yes, tinawat ko! Thank you, Lord! Umingon ang agency nga paspas ra ko nga mong ang pagprocess sa paglarga na mo sa akong batch. Kay urgent hiring good ko no. Lord, mauna ba ni ang tubag sa akong pag-ampo ni mo? Diyos ko, ni anak ko sakay ining eroplano paingon sa Saudi Arabia. Isalig ko ni mo ang tanan, Lord. Priscilla, nagalarga ko sa Saudi Arabia. Nagtrabaho ko isip usa ka salesman sa usa ka dako og inila kaayo nga clothing company. Lipay kay ko ug dako ang akong pasalamat sa Ginoo nga iyang gidungog ang akong mga pag-ampo nga makatrabaho sa gawas sa nasod ug makatabang ko sa akong inahan ug mga igsoon. Maraban, Bikong. Welcome, sir. Maraban. How can I help you, sir? Let me see. Oh, I like this one. Okay. Mahaj ba, Saidi? Kuya Rolando, naano ka diha ni nanay?
O, Dong Richard. Ako nang ihatag ni nanay ang cellphone, ha? Palayo ko, kuya. Nay! Nak, Richard. Nay! Ay, kumusta naman ka? Hinaot nga na arakas maayong kahimtang, Dong. Ganong... Nihilak ka man hinuon diha, Nay. Nay, ay kabala ka. Okay ra kay ko dari sa Saudi. Mayo ra nga akong kahimtang diri. Mayo ra nga akong trabaho. Ikaw, kumusta man ka? Ay, naginusara diri sa ato sa bukid, Dong. Maayo kay naarinis kuya, di bo. Nagkastorya gyud ta. Ay kabala ka, Nay. Magpadagog kwarta. Pauban niya ni kuya aron makapalit kag cellphone, ha? Aron, anytime, pwede na ko manawag ni mo aron magkastorya ta. O, Nay, magpadasag og kwarta kada sweldo nako, ha? Patukod og bahay diha. Ilisan ta ng atong payag. Patukuran ti kag simentado og dako nga bahay. Tinuod ka, Dong Richard. Oo, Nay. Nagdoble-doble ang akong pagkugi sa pagtrabaho diri. Sige ko overtime. Trabahoon ako kung unsa may ipatrabaho nako diri. Tingali ba yung masakit ka na hinuon, anak, Dong, ha? O ka na tarong pahuway, di, ha? Ayaw na naguna-una, Anay. Anad ba yung kugwad-wad ang trabaho? Basta ang importante, makapadaan ako nimo diha og para patrabaho ko na to sa itong bahay. Og dako og pasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gihatag nako, Nay. O, di ba? Hindi na tuloy ang promotion niya. Anong ginagawa mo? Siyempre. Sinabihan ko ang supervisor natin na hindi siya karapat-dapat sa posisyon na ibigay sana sa kanya. I-promote na sana siya, di ba? Nalala mo nung pinasulat tayo ng evaluation, isa-isa, tungkol sa kasamahan natin? Oo. Ako din, sinulat ko doon na di siya karapat-dapat i-promote. Sinulat ko doon na di siya marunong mag-Arabic. Di siya makapag-communicate ng klaro sa customers. Oh. Good girl. Tama yung ginawa mo. Dapat lang na sirain natin siya para di siya ma-promote. Nalipay ko nga nakatrabaho ko sa Saudi Arabia ug maayo ang akong income. Anam-anam ng matuma ng akong mga pangandoy alang sa akong inahan o sa akong mga igsoon. Doon na unta ko promotion gumikan sa akong kakugi, apan ang akong mga kaubang kababayan mao'y niduot ka nako. Sila mismo ang mudaot ug muduot kanimo. Ako, sinulat ko doon na di pa niya kabisado ang lahat ng items natin. Di niya may memoryado ang brand names, sizes, at wala siyang PR sa customers. Kaya, ikaw ang sinulat ko doon na mas bagay sa posisyon. Marami akong kinausap na ikaw ang iboboto namin at hindi siya. Shh! Huwag kang maingay. Papunta na siya dito. Ako ba pinag-uusapan niyo? Kaya pala di natuloy ang promotion ko nang dahil sa inyo. Oh. Siniraan niyo ako sa evaluation natin. Ano siya sabi mo? Pinagbibintangan mo ba kami? Oo nga. Wala kaming ginagawa sa iyo, ano? Huwag kang magmagaling, ha? Huwag mo kaming pagbintangan. Oo nga. Di natuloy ang promotion mo dahil hindi ka talaga karapat-dapat sa posisyon. At sino ang karapat-dapat, ha? Ikaw? Huwag na kayong magmangamangan pa. Alam ko na lahat. Sinabi sa akin ng ibang kasamahan natin na naawa sa akin. Kayo daw ang sumira sa akin. Gusto niyo akong pabagsakin. At para ikaw ang magiging bida. Ikaw ang marunong. Ano? Okay lang. Okay lang, pare. May araw din kayo. Si Lord na ang bahala sa inyo. Di ko akalain kung sino pang kababayan ko. Siya pang sisira. At hahatak sa iyo pababa.
Sino kaya ang nagsabis kanya? May traidor sa ating kasamahan. Pinatawag ko ikaw dito sa opisina ko, Richard. Dahil meron akong mahalagang sasabihin sa iyo. May bagong promotion at gusto kong ibigay sa iyo. Ano po? Talaga po ba? Wa man tuod, madayon ang unang promosyon. Unta alang nako, kay gidaot ko sa akong kaupadan. Pero buutan gyud ang kinuuna ko, kay gitagaan ko laing kahikayunan nga ma-promote. Ipatawag ko sa among supervisor ug miingon nga dunay laing promotion nga akong ihatag kanimo. Nalipay kay ko ug nagpasalamat sa Ginoo ug sa among supervisor. Naku po, maraming salamat po. Pasensya ka na sa nangyari sa nakaraang promotion mo, Richard, at di na ibigay sa iyo. Alam mo na kung bakit. Di lang kasi ako ang nagdesisyon noon. Okay lang po, sir. Okay lang. Ganun talaga. May ganyan daw talaga na kababayan mo pa mismo ang sisira sa'yo. Hihilahin ka pababa. Ayaw nilang may kababayan na aangat, kaya sinisiraan nila. Inggit ang tawag dyan. Di mo na talaga maiwasan ng inggit. Pero, at the end of the day, basta wala ka lang ginawang masama at hindi ka nag-aapak ng kapwa mo, God will bless you, Richard. Katulad nito, sa promotion na to, ako lang ang nagdesisyon at ikaw ang gusto kong bigyan nito dahil alam ko nga kaya mo to at nakikita kong dedication mo sa inyong trabaho. Maraming salamat po, sir. You are now marketing analyst and you deserve this, Richard. Congratulations. Thank you so much, sir. Nay, good news! Unsa man anak? Na-promote na ko, Nay. Usa na ko ka marketing analyst dire. Uy, mao ba nak? Ay, salamat sa Ginoo in taon. O, Nay, nagpasalamat ko sa Ginoo. O, siyempre, sa mong supervisor, Nay. Kay siya ang midusoog nangusog yun nga ako ang tagaan sa maong promotion. Ay, basta diniyos og matinarong lang yun sa atong trabaho doong. Kaluyan yun ka sa Ginoo. Nasuya na sa tug, maayo ang kauban ako, Nay, ng mga Pinoy. Nga, nadayo na gid ang akong promotion. Eh, pasandi na lang na sila. Ayaw pagtubayan ng klasis mga tao, ha? Hinumdumi ka nunay, gadili gid magbalampuson ang dautan nga katuyuan. Pilit man kanilang ipaubos, apan ipataas ka sa Ginoo dong. O, Nay. Salamat, Nay, sa tanan mong pahimangno. Gibalita lang ni nako nimo kay malibayon kay ko. Paspas kayo nga akong promotion din eh. Pag-ubabe ko dre. Mao na akong giingon nimo. Galihok ka na sa Dios, anak. Gibawsan sa Ginoo ang imong pagpaubos. Mao na, Nay. Mao nang malipayon kay kong mibalita nimo. Musaka na akong sweldo. Og makapadana niya ako nimong kwarta para makapalit kag galingan sa humay, Nay. O pahimuan ti kag tindahan aron na kay kalingawan diha, ha? Tinuod ka dong. Uy, kanindot ko na anak dong. O, Nay. Pataoran sa tikag wifi, Nay. Ampo lagi nga maayo lang akong trabaho diri, ha? Kay tumanon gyud na akong tanan, Nay. Nalipay kay ko nga na-promote ko sa kong trabaho isip usa ka marketing analyst. Kay gumika ni ini mauminto ang akong sweldo ug mahatagan ako si nanay sa gusto na kong ihatag kaniya. Hatagan gyud ka sa tanan nga makalipay nimo. Daghan gud kayong salamat dong ha sa imong paghuna-huna nako.
Pero dong ayaw pugsa ug dili pa makaya, ha? Ang importante at manang imong kaugalingon diha nga dili ka masakit. Og ang pingiin taon ng imong lawas. Naara ba ka sa layo? Dili ko makadali-dali og anha nimo aron sa pag-atiban nimo. Nay, Ay parang kon. Di upo ka? Ha? Karon sa ni. Wara ni Nay. Nasudipan ako. Sige na ha. Babay na. Manawag na ako nimo kung makapadaan ako kwarta. Ay, dong. Muriglain man ang paminahon imong upo. Sige na, Nay. Bye na. Amping ka diya, ha? Love you, Nay. Nagsagunso naman niya akong ubo, eh. Murag gawa naman ni Mawa. Kutas pa yun. Grabe sa good kainit din sa Saudi. Grabe gid as in. Unya, so dayon miss mall nga pwede budawa. Inig out sa trabaho. Init sa gawas. Unya, so sa kwarto nga bugnaw. Mo siguro ni hinugdan sa akong abo. Richard? Okay ka lang, ha? Sir? Ang iba na yung ubo mo, Hindi na normal nga ubo yan. Ilang araw na kitang nakikitang ganyan. Richard, kailangan mo mapacheck up. Bawal yan dito on duty nga may sakit. Mag-file ka ng leave. Yes, sir. Priscilla, may grabe ang akong upo. Wanay undang mura bagihubak ko. Kay lain nga paminawon ang akong pag-upo. Ni-file ko leave. Nagpa-check up ko. Sad to say that your lungs have water. You are required to get rest, and you will be advised to return to the Philippines and rest. No, Doc. Doc, please. I need my job. I will return to... If I will return to Philippines, I will not recover, Doc. I don't have work there. I don't have money for my medication. Doc, please have mercy on me. I'll just die there. It's good here because everything is free. But, Doc, I know you have a good heart. Please, don't let me go home to the Philippines. All right. Be thankful that I am an Indian Christian. And also my nurse. We understand you. To tell you frankly, most of them that is sick, like from Nepal, India, and Pakistan, we let them return to their country. But you, we will give you a chance. We'll give you medications and come back here for follow-up check-up, okay? Okay, Doc. Noted, Doc. Thank you so much. Ngayon ay release ka na ng doktor. Ibigay na sa iyo ang ikama. Maraming salamat, sir. After months of my medication, sir, babalik ako for follow-up check-up. Nak, unsa man intay nahitabo nimo? Niwang naman kaayo ka. Pauli na lang ka, diri. Hindi ko mo pauli na eh. Maayo rin lagi ko, diri. Nihangyo mga ni ko maayos doktor nga di lang ko papaulion diha. Kay mamatay ra ko diha na eh. Maayo diri kay libre tanan ang tambal hasta ang pagpa-ospital. Kay naamo ko insurance. Dili ko mo undang og ampo sa mahal nga birhen. Nga mamaayo ra ka dong. Maayo ra lagi ko na eh. Kailangan po kong trabaho aron makapadakog kwarta ninyo diha. Sige na, Nay, ha? Kay trabaho na ko. Ang pingin taon diha na ka. Ayaw kalimot og ginom sa imong tambal.
Oh, Nay. Oh. Bye. Kaluoy sa ko inahan. Nabala ka yung tawag maayon ako. Nagniwang din kong maayon na. Kaya wanam ko ka ng mukhaon. Richard, parang ang laki ng nabawas sa katawan mo. Sobra na ang kapayatan mo. Okay ka lang? Baka kailangan mo nang magpahinga, Richard. Ay, hindi, sir. Hindi. Okay lang ako. Kailangan kong magtrabaho, sir, dahil may umaasa sa akin sa Pilipinas. Ay, hindi talaga madali ang papel nating mga OFW. Kahit may iniinda na tayo sa katawan, pilit pa rin tayo magtrabaho para sa mahal natin sa buhay na umasa doon natin sa Pilipinas. Tama ka, sir. Ganoon talaga eh. Tayo ang inaasahan nila. Sir, day off ko bukas and follow-up, check-up ko rin. Okay, gawin mo yan, Richard. Para malaman mo ang kalagayan ng katawan mo. Kung may pagbabago ba sa medications mo. I'm sorry. Upon checking, the water increased in your lungs. You need surgery as soon as possible. You need to stay here in the hospital and do the procedure. What? Ma, niya ko rin sa ospital, ma. Kinahanglan ko operahan sa adaling panahon. Delikado nga akong kahimtang, ma. Di utak ko gustong pahibawon ka, pero nahuna-una na ako. Tingalig katapusan ngayon ako. Mawa ko nga, di malati ka makasulti. Anak, ayaw pagsulting ingon, anak, ha? Dili ko ganahan, anak. Mabuhi ka pa. Dili ko muundag sa pag-ampo sa Ginoo. Muhangyo ko sa mahal nga birhen nga luwason ka. Mabuhi ka, nak. Dungan tang mag-ampo, nak. Ano sa may mahitabo? Uman sa operasyon. Di man ima. Mahal kita ka. Nak. Lord, karoon na nga akong operasyon. Ayaw ko biyahe. Tabangi ko. Kaluwi ko. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Isalit ko ni mo nga akong kinabuhi, Lord. Mahangyo ko nga imo pa kong buhion. Kaya na kinahanglan pa na ako nga akong inahan. Ang akong mga isuon. Isalig ko ni mo nga akong kinabuhi. Diyos ko. Parts, please prepare all the surgical instruments. Okay, Doc. All right, Richard. Gently turn to other side, please. And I will check your lungs before we start the surgery. Oh, unbelievable. Oh, what happened, Doc? The water disappeared from his lungs. Oh. This is miracle, Richard. Unsa? Salamat, Diyos ko! Matupa sa doktor, milagro kuno ang mahitabo. Panagsara kuno kaayo na mahitabo. Dako na kong pasalamat sa Ginoo. Nagidungog niya ang among pag-ampo ni nanay. Karon padayon ko nga nagtrabaho sa Saudi Arabia ug padayon sa nga akong suporta ni nanay ug tapang sa ako mga igsoon. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Richard. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Richard dinhi ning atong tulumanon
bagong bayani. Kung doon ka mo'y sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertodazo. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpabinaw.